unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim, ngunit nakita mo ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali, ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-lit, inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. September 18, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB. Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Cardinal Luis Antonio Tagle, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Buquiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Melin Yungko, Cappadocia Cala, Domitilla Dac, Marianette Cabrera, Cappadocia Cala, Honrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Malu, Salustiano Alfante, Atil Sresta, Norivel Cabusas Sresta, Astriel Cabusas Sresta, for guidance, safety, good health, and protection of Ibon Jorin,
Antonio II, and John Albert Bismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Beminda Yap and children, William and Shoni Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Hardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malt, for the special intentions of Jeremy Rowena, first death anniversary of Malo Hansen's diagnosis for breast cancer, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Luz Beminda Yap and children, DM Commercial and Yapi Treats. Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family and Bulye family, Terdes family, William and Shoni Miranda and family, Cornelia Uy and family, Marianette Cabrera, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila, Honrado, Jade Aldrich Honrado, Rayum Honrando III, Frances Giovanna, Nadal and Destua family, Empasis and Bourbon family, Nanette and Fernando family. Birthday of Kyle Bierbley, Yvonne Cuenco, Jaime Caballero, Sofia Lau, Bertilia Emily Lim, Bertilda Emily Lim, for the eternal repose of the following souls: Ernesto Fadriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chuba Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Jobeno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia, Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry, Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chonglim, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumalkit, Agnes Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Binancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Dumanedor Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Benvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael,
Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Fresca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Theopistes, Sigfred, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Chavista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Chiopista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Ben, Brian, Ruth, Telma, Ruth, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sara, Ray, Linda, Raul, Rufino, Shana, Kiana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Cerelila, Dioscoro, Miguel, Ele, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrellita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Leting, Albina, Honrado, Reyum Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Anita, Arsenio, Teofila, Helen, Rosalia, Ben, Priscilla, Ignacio, Josefa, Josepina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimundo, Elpidio, Rosario, Apolinaria Empasis, Amay Gabiana, Bunding Gabiana, Abayap, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Adelaida Veloso, Mary Galicia, Anastasia Donaire Padilla, Alfredo Sr., Armando and Adelina. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr. and Digna Villacarlos and Dolores E.Y. Dotilios. First death anniversary of Ponciano Tabar. 9 days novena for the fourth death anniversary of Mark Anthony Villagonzalo. 19th death anniversary of George William Gora. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog Manindo. Dai
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Patayo sa mga mahinusulong Ikaw mamiyani, aron pagwantang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy Ikaw ang Ginoo Diyos, kaluy ako kawin. Ginoo, Ginoo, kaluy ako kawin. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-aagak, himoa nga magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon sanglit ang atong mensahe man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kun mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa ni ana, makita nga namakak kami sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo. Apan wala di ay banhawa sa Dios, kun ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon. Ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo, ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kun ang atong paglaom kang Kristo ani ara ni ining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod man nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong tubag.
Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inig pakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo ang usa ka mataro nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya. Pamatia ang akong mga pangamuyo nga gikan sa mga ngabil sa way limbong. Tubag. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Nagsangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dalunggan kanako. Pamatia ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo, o manunubos kanila nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangop sa imong tuong kamot. Tubag. Ginoo, inig pakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Makatarunganon nga musudong ako sa imong naw. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Tubag. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babay nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ang ug kapid-an pang mga babay nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyong tanan. Mga kaigsunan, if life is all that there is, if there is no heaven waiting for us, if eternal life is just a huge scam, is living really worth all the suffering that we have experienced so far? If given a chance, would we rather choose to be born or not? Siguro, for those who are enjoying, for those who are living comfortable lives, makaingon sila nga, yes, life is definitely worth it, that it is good to be alive. And yet, para sa atong mga kaigsuunan, nga gipakatao, for example, in extreme poverty and misery, para sa mga tao nga giulipon sa uban, para sa mga tao nga adunay mga disabilities, para sa mga tao nga adunay mga gipamating sakit-sakit sa lawas, para sa mga tao nga depressed na kaayo, para sa mga tao nga gusto nang mag-suicide,
Siguro para aning mga tawhana, the answer might be different. The answer might be no. Siguro para ani nila, mas maayo pa nga wala na lang sila gipakataw nining kalibutana. Kay kun after nining atong mga pag-antos, matapos ra gihapon ang tanan, then maayo pa siguro wala na lang gyud ta gipakataw sa laktod. Mga kaigsunan, the way I see it, there are only two options. Either cruel kaayo ang Ginoo nga iyatang gipakataw para ragyod aning kalibutana aron mag-antos, o iyatang gipakataw tungod kay naa siya'y giandam nato nga kinabuhing dayon. However, kung atong tan-awon ang atong palibot, kung unsa kanindot ang kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo, ambot kung makaingon bata nga cruel siya, ambot kung makaingon bata nga wala siya'y kaluoy, nga sadista ang atong Ginoo. On the contrary, sa atong pagpamalandong nining mga butanga, it is more likely that we will come to realize how God is filled with goodness, how He is filled with beauty, how He is filled with love. Thus, makaingon puta nga kung ang atong kinabuhi karon puno sa pag-antos, kita dili angay nga mabalaka, kita dili angay nga masayangan, tungod kay ang Dios adunay langit nga giandam para kanatong tanan. In our first reading, Saint Paul is one with us when he says, kung wala banhawa si Kristo, kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara ni ining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Kung walay pagkabanhaw mga kaigsuunan, walay pulos ang tanan, walay pulos ang atong kinabuhi. Anya tungod kay si Jesus na banhaw man suma ni San Pablo sa mga apostoles ug sa tanang mga tinun-an nga nakita kaniya ug nibuhis sa ilang kinabuhi alang kaniya. Kita usab makasalig dili lang sa pagkabanhaw ni Kristo, kundi hasta usab sa atong pagkabanhaw. Ug ang kinabuhi sa tao bisan pa man kun kini puno sa mga challenges, sa mga kalisod, kini mahimong makahuluganon tungod kay sa kaulahian ana ang naghuwat kaniya ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Palihog manindo. Ang atong Ginoong Jesucristo misaad sa pag-uban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan, uban sa hingpit nga pagsalig magampo kita sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan nga nagapanaw, nya magpadayunong mulambo og mamungag mga maayong bunga, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamuyo. Alang sa tanang nangulo sa kanasuran, nya malaumong magmando sa katawhan o magpahibalo kanila nga sila mga anak sa Dios o nga ang Dios nagmahal pag-ayo kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga natapnan ni ining COVID-19, nya makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nya makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pangamuyo.
Alang sa tanan nga mihalin na niining kalibutana, nya makapundok na sila didto sa walay katapusang kalipay sa langit nung panimalay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pangamuyo. Ginoo, gihigugma mo ang tanang katawhan, hinaot nga ang pag-ampo sa imong katawhan, maghatag og tunhayng kalipay sa tanan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mamakamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawatang among mga halan, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdalaon ta og kaluwasan alang sa tanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit kung yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitaasan.
taasan. Mangluhod palihog. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sing kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo, siya mong walikhanin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuon, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, tinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gamugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Mangluhod palihog.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindo. magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa amo mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultul unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19.
Let us disturb and even claim lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo makaagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon. Sa tanan nga katubigan, pagkadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ko, simbahon ka ngayon. Santo Niño, kumako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag